Hello guys, today I'm gonna show you how to make the Kalamay hot tea. So this is our all ingredients that we need. Okay, we need the brown sugar or muscovado. Okay, and then we have a glutinous rice, and then we have coconut milk. So we just only have three ingredients for our recipe. Okay, now we have to proceed to nasuko akong baby. Nasuko siya. Why you are suko-suko, be? Mama's gonna make kalamay hot tea. Kalamay buhol. And then we need 2 cups of glutinous rice flour. Then we need coconut milk. So let's start. Ibutang na nato atong rice flour. But before nimo siya ibutang sa yung bowl no, gamit no. Ato sa siya ipaagi o gamit sa kaya sa nato siya gamitan og salaan. Kay para pino kayo ang ato ang rice flour. Okay. So okay. Then next, now I'm preparing the 2 can of coconut milk. This is it. Okay. So 2 cups na flour, we need also sa 2 cups na flour, ang atong magamit is 2 can of coconut milk. Okay? So karon, ato na ibutang ang coconut milk diri sa rice flour na ato ang isalak kaganina. So ibutang na nato ang coconut milk. Okay, ang 1 can of coconut milk. So we add na to ang another can of coconut milk. Then kuraw-kurawon mga besh kay para ma-make siya pag ayo ang ato ang rice flour coconut milk. Okay? So, effort na gini mga besh ang pagluto sa kalamay kay ano, di mo ko 1 hour ang pagkuraw ani. So, I need some of my friends to help me to kuraw this. Okay? So, start. Kuraw. So, I'm using my spatula no sa pagkuraw ani nga to ang flour. Kailangan gid siya mas smooth siya, gid siya nga wala gid siya kanang mga tibugol no. So, sabi kani nga ka-effort mga besh. Kung gusto ta mo kalamay din sa laing nasod no, mag-effort yung tagluto bahalag kapoy kay wa tay makitang kalamay din sa lugar kung aha ko karon. My God. So, ako sa siyang kuraw-kurawon ha. Kani akong gilisdan akong spatula kay murag lisod siya kailangan jud ko ani no. So, siguro walo na ako niluto kalamay no since sa Pinas pa ko. Kaning recipe sa akong kalamay guys is ikanin sa akong auntie no. So kaya na ko ng recipe sa iya manalang kay way kalamay din ni sa laing nasod. So stir. So okay na ni siya guys. Wala na siya mga tibugol. So start na tamok. Ato nang gikuraw-kuraw no. And ay tibugol so dili undangan mga besh kay nasunog atong kalamay palpak wa na tay lubi. So karon wag ni sticky na jud ang ato ang glutinous rice. Ibutaw na natong asukal. Okay? Can you put the sugar my friend? All? Yeah, all. Okay. All? Yes, of course. Because and then I kuraw just put After this, like that only. Just put all. Okay. Oh goodness. So later on I'm gonna show you the kalamay. Kailangan naka medium heat ang ato ang stove no para di masunog atong kalamay. So muna ni siya atong kalamay no. So dili pa na mo atong finished product guys. Yan ang patag more 40 minutes. Aya ka ba karon sa kalamay.